Huy, bisdak! Musta? Murag mao ni ang una nga channel nga puros ra jud Bisaya nga nasa YouTube. Sorry na lang daan kung akong Bisaya dili kayo perfect. Ug magbalik-balik og English ug Bisaya. Kay lisod man gud nga nagtubo ako nga sa States since mga 10 or 11 years old pa ko. Pero magbisaya mi nga rin sa akong mama ug papa. Pero di jud kay ko unsa ka maayo magbisaya. Pero suwayon lang nako nga magbinisaya ko nis tibuok nga channel kini nga show. Mahimo sa ka makato sa akong uban nga channel mag in English ko ngadto. Kay masayon man. Nya mas daghan makasabot, especially kung nanas lang nga re or nas lang atos sa baka sila diya sa Pilipinas na. Pero ganahan ko mag-dedicate ko og Bisaya jud nga channel kay daghan kayo diya sa Pinas nga Tagalog. Pero I'm sorry, di ko kasabot og Tagalog. So, Bisaya show. Sagaran ini nga show mag hisguta about mga sa balita diha sa Cebu, kay taga Cebu man ko. Sa side mag-vlogger side ko ini nga channel. So, mugkuyog muna ko, maglakaw-lakaw ko nga rin, mag-driver, unsa ba pa ka, mag-binisaya rajud ko. So, palihog lang, subscribe o i-share ni nga channel kay aron kita mga bisdak nasa tayo atong Kogalingon channel. Sige, dali nga intro. Ako, taga Cebu City ko. Nganya, nibalhin mi nga rin sa Florida, mga 10 or 11 years old pa ko. So, nga rin ako nagtubo. Pero magbalik-balik sa ko nga to sa Cebu maybe once a year starting mga 16 kwato once a year nga. So karon nakoy duha ka trabaho while nag-eskwela pa jud ko. Kay raman sad fights raman sad. Pahibawan na lang tamudaan nga critical jud kay ko about sa mga politiko ug unsa pa na mga batasan sa taong ato sa Pinas karon. Especially nga na ako nga rin nagtubo nagikan mga 10 or 11 years old, nakibaw na ko unsay diferensya, nga kibaw ko na ay unsay maayo buhaton compared sa unsay ilang gipang buhat nga to karon. Nga makatan-aw ka in retrospect ba nga nganong ka naman yung buhat nga na may sakto, na may mas maayo, na may mas efficient, na may mas cost effective, na napadyoy proper, na napadyoy basta daghan. And you will notice that. And also, palihog lang pag leave a comment diha sa ubos about sa nga topic imong ganahan ako talk about or ganahan mo mag-compare and contrast ko about something nga rin compared sa nga to. And more specifically, ganahan ko maka-connect ninyo, especially kung naman nga to sa Cebu City kay sa Cebu City pang ko. So, maka-relate pagyapon ko. Last time na ako nga to sa Cebu, nga last year pa to. And warning na lang daan, I have a foul mouth. Saan ang foul? Manok? Hatay. Pukto! Ara! Sige, marasan niya akong intro na ko'y lain pang buhato, nagdali-dali lang ko. Remember lang, subscribe. Sige ha, see you again. Siguro tomorrow maghimo na sa kog lain kay sayon maguning mag-vlog kay sa katong show. Oh, tara ang Filipino show. Subscribe sa dana. Sige na!